Niining unang simana sa panahon sa Adbyento, atong pagasugdan ang bag-ong panahon o season sa atong pagsangyaw 2021. Ang atong paghisgot o pagpamalandong magpunting sa sakramento sa bunyag. Ang una sa 7 ka mga sakramento. Kadtong nagsunod nining kalihukan sa pagsangyaw 2021, nasayod nga kini atong gihimo dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, agi pagpangandam sa kasaulugan sa ikalima nga gatusan sa Kristyanismo, 500 years of Christianity, dinhi sa Pilipinas. Kaniadto kong tuig 1521, naabot ang mga katsila pinanguluhan ni Ferdinand de Magallanes o Magellan. Ug niadtong panahon na dinhi sa atong kapupudan, dihay duha ka makasaysayanong hitabo sa atong pagka-Kristiyanos. Ang unang kasaulugan sa Santos nga misa sa Domingo sa pagkabanhaw, First Easter Sunday Mass, ug ang unang pagpabunyag nga nahitabo gyud dinhi sa Sugbo. Nahitabo kadto sa adlawng Domingo, Abril 14, 1521. Sumala sa asoy ni Antonio Pigafetta, ang kauban ni Magellan nga nagsulat sa ilang kasinatian sa paglawi gikan sa Espanya niadtong Septembre 20, 1519 hangtod sa pag-abot nila dinhi sa atong kapuluan sa tuig 1521 ug sa pagbalik nila sa Espanya palibot sa kalibutan sa tuig 1522. Gisaulog ang unang kasaulugan sa Santos nga Misa sa Domingo sa pagkabanhaw dinhi sa Pilipinas. Human sa usa ka semana sukad sa pag-abot nila sa Sugbo niadtong Abril 7, 1521, gisaulog ang unang bunyag nga gidawat sa hari ug rayna sa Sugbo ug sa 8 kagatusan nga mga sakop niini. Tungod ining duha ka hitabo, ang unang kasaulugan sa Santos nga Misa ug ang unang kasaulugan sa sakramento sa bunyag, na tao ang Kristohanong pagtuo dinhi sa atong kapupudan. Madaegon ug mapasalamaton kita nga maghandom ug magsaulog dinhi maong panghitabo tungod kay sukad ni adto hangtod karon. Taliwala sa daghang mga pagsuway sa atong simbahanong ug sa nasudnong kinabuhi isip katawhan, nagpabilin gihapon kita nga katawhan nga matuuhon sa Dios. Nga nagpuyo subay sa Kristohanong prinsipyo ug mithi, grasya ug panalangin nga atong nadawat sa bunyag. Angay gyud nga atong masabtan ang kahulugan sa bunyag. Kay mao man kini ang sukaranan sa atong relasyon ni Kristo atong Ginoo. Maayo nga atong balikon pagsabot ang katisismo nining maong sakramento nga nadawat sa kadaghanan natong magtutuo karon niadtong sa masuso pa kita ug dili na gani mahinumduman. Gani ang pahinumdum nato kung walay litrato nga natipigan kay gibagyo, mao man lang ang usa ka pahina nga papel diin gipatik ang atong pangalan sa atong ginikanan, nangugos, dapit og pitsa sa bunyag ug ang pari nga nagbunyag. Ug daghan nato makaamgo sa pagkamahinungdanon sa maong dokumento kung magplano na magpakasal kay gikinahanglan. Ang sakramento sa bunyag maayo gyud unta nga atong masabtan sa kinatibukan. Kini ang pundasyon, kini ang dugukan sa atong kinabuhing Diosnon sa pagkasumusunod ni Kristo. Ang atong bunyag mao ang tuburan sa pagpuyo sa gugma ug pagbuhat sa maayo aron paghimaya sa Dios ug pag-alagad sa katawhan. Ang atong pagkabinunyagan nakahimo nato nga dili na ordinaryong nilalang sa Dios samag tanom o hayop,
kay nahimo kita nga mga anak sa Dios, giluwas ni Kristo o gibalaan sa Espiritu Santo. Pinaagi sa bunyag, magpuyo kita sa kapuno sa grasya sa Dios. Mahimo kitang sakop sa simbahan ang lawas ni Kristo, ang katawan sa Dios nga tinawag sa pagkabalaan, padulong sa iyang gingharian nga way katapusan. Ang bunyag nagtukmod usab kanato sa pagsalmot sa misyon ni Kristo, sa pagsangyaw sa maong gingharian ngadto sa tibuok kalibutan. Kining tanan ug uban pang mga butang kabahin nining maong sakramento sa bunyag atong pagahisgutan sa umaabot nga mga yugto, sa mga umaabot nga mga episodes, atong pagasabton ang mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Ingon man usab atong paghinumduman ang mga panghitabo sa unang pagbunyag nga gihimo dinhi sa atong kapubunan 5 na kagatusan ka tuig nga milabay. Paghisgutan usab nato ang Senyor Santo Niño tungod kay siya kabahin gyud sa atong relihiyosong kasinatian. Diha siya sa sinugdanan sa kasaysayan sa atong pagka-Kristiyanos hangtod sa atong pagtubo isip katawhan nga Kristohanon sulod sa 5 kagatusan nga katuigan. Mao'y hinungdan nga atong pagsimba sa Batang Hesus o atong pagtamod unya sa mga birhen ug sa mga santos kabahin gyud sa atong Kristohanong pagtuo ug dili mabulag sa atong katilingban ug sa atong kultura. Ang Santo Niño gawas nga siya ang Dios nung bata nga atong gidawat sa pagtuo sukad sa sinugdan sa atong pagka-Kristiyanos dinhi sa Pilipinas. Siya ang saksi ug kauban sa atong panaw. Isip katawhan nga matuuhon sulod nining taas nga panahon sa atong simbahanon ug katilingbanon kasaysayan. Sa giingon ko na sa unahan, kini atong gihimo isip pangandam sa atong paghandom ug pagsaulog sa unang bunyag. Ug maayo usab nga kini atong gisugdan sa unang simana sa Adbyento, ang 4 ka simana nga pagpangandam usab sa kasaulugan sa Pasko, sa pagkatawo sa Ginoo, ang bata nga Hesus. Kaya ang gisubay manggod nato ni natong kasaulugan sa 5 kagatusan ng Kristyanismo, ang pagpangandam niini. Our preparations for the 500 years of Christianity, 500 YOC, ang ato mang liturhikanhong kalendaryo nga magsugod sa unang Domingo sa Adbyento hangtod unya sa pista sa Kristo nga Hari. Mao kining bag-o natong kutay, kining series number 6 sa Pagsangyaw 2021 magsugod karon ug mahuman sa Oktaba sa Pasko sa Pagkabanhaw, ang Domingo o Simana sa dili pa ang Abril 14, 2021, ang paghandom ug pagsaulog sa unang bunyag sa Pilipinas. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam ug pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan na ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban.